Oy, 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 what's up mga bay? Good morning. This is Taurus Moto Adon sa and welcome to another video of Moro Vlog. So, karong adlaw mga bay is atong istoryahan or akong i-share sa inyo akong unsa ang mga butang or mga parts sa motor na kaya angay natong i-upgrade o kung ano. So, para na ko mga bay, ang pinakauna nga i-upgrade na to sa atong motor. And I know nga uyon sa daan yung ubang mga riders isang iyahang ligid. Nganong kailangan man nato mag-upgrade og ligid? Of course mga bay, for our safety. Daghan manggugog na basahan, and I know kamusta daghan mong nabasahan o nadunggan na ang atong stock tire is dangog siya, especially kung ulan-ulan or kanang masubay ka sa puti nga linya sa dalan. So the reason nga mag-upgrade ta og ligid para malikay na to na nga ng mga panghitabo, especially kanang basin noon madisgrasya ta tungod ana. So that's why ang uban is mag-upgrade sila og ligid. So mag-upgrade sila og ligid, then kadto ng mga ligid nga high quality. It means kana na mga branded. Syempre mo gasto na lang gud ka sa ligid, dapat branded na lang pud gyud imong paliton, di ba? Then if imong motor is ang imong rim is naka-mags na, much better na mag-upgrade na ka into tubeless. Kay naam gyud uban nga mga naka-mags na nya, dili pa sila naka-tubeless, so naka-tube type pa sila. So much better nga mag-upgrade na ka into tubeless tire. Nga naman for inconvenient, para less hassle. Kay kung if mag-tube type gyapon ka, hassle na kayo, magsigig ka buslutan, magsigig ada sa vulcanizing shock. So napay tendency na madaot ang imong rim kay ila man ang ligwat-ligwaton, so nay tendency nga ma-deform. So much better if pagpa tubeless tayo na ka para dili na ka ma-hassle. So mga bay, muna siya ang pinakauna, which is ang ligid. Ikaduha nga angan tong i-upgrade sa atong motor for convenient and safety is ang iyang suga, especially if wala pa ka naka LED lights. So namang mga motor nga dili LED lights nga dili gyud hayag kayo ang ilang suga. Nganong mag-upgrade ta para maklaro na to ang dalan, especially kung gabi na kayo, especially kung maagi ka sa mga ngit-ngit nga lugar. So naidha ka paagi mga bay nga imong mapilian kung saan mo pag-upgrade sa imong suga. First, pwede nimo siya ilisan kanisiya. Ilisan nimo og katong hayag-hayag nga suga nga pasar sa LTO, which is a 6 bulb lang. Then ang ikaduha is magbutang ka og auxiliary lights. So maximum is duha lang pud siya ka auxiliary light, and then 6 bulb lang gyapon siya. Kay mao ra may required sa LTO. Pag mulapas ka na, high possibility nga dakupon yung ka. So ang auxiliary light mga bay, kung mag-install gali ka, kailangan nasa ikaw galingong switch, and then kailangan mas ubos-ubos siya gamay sa manubela. So ubos-ubos sa manubela, dili siya angay taas sa manubela. Then dapat nakabutang siya sa fixed part kanang dili mo uyog. So bawal daw siya sa shock, kay ang shock ng god if magbiyahe ka nya dili pantay ang dalan, so na tendency nga mura siya og mag-blink-blink. So inig malantawan sa LTO nga ingana mura na nang siya blinker, so bawal na siya. And then dapat mga bay, gamiton lang nimo siya sa mga ngit-ngit nga lugar, dili siya pwede pasigaon sa kanang mga hayag nga lugar, especially sa syudad. Kay mana siya cause or tendency nga maka-cause of accident. Kay if imo siyang pasigaon sa city, sa hayag nga lugar, nya na kay kasugat, masilaw tong imong kasugat, so maka-cause og accident. Kay ratol baron or dili na makita niya ang dalan ana. So be responsible sa paggamit anang mga auxiliary lights. So gamiton na nato siya if magbiyahe ta sa mga ngit-ngit nga lugar. So manang ikaduha mga bay nga ang natong i-upgrade sa atong motor, which is ang suga. Then lastly mga bay nga atong i-upgrade sa atong motor is ang iyang busina.
syempre mag-upgrade ta og busina mga kabay para sa safety na to, para na po sa safety sa ubang tao. Kay ang atom kong stock nga busina kasagaran is hinay kayo. So na tendency nga inig busina na to, kita mo overtake ta, inig busina na to dili ta madungog sa atong overtakean. So manang uban mag-upgrade sila og match kusog-kusog nga busina para madungog yun sila, especially kanang mga tao nga mulabang og kalit. Kung kusog imong busina, syempre mabantayan gyud nila. Naay uban nga bay nga dili sila mag-upgrade og busina, ari nila i-upgrade sa tambutso. So ipa-opera nila, which is okay ra man sad siya, basta dili lang sad siya kanang saba na gyud kaayo. And much better na lang gyud if mag-upgrade na lang sad mo sa inyong busina for safety na pod. So I think that's it for this video mga bay. Hinaot nga nakahatag ko ninyo og idea. Kung naa may mga opinion or mga idea nga i-share, please i-comment na ani nga video. And then shout out there sa tanan ako mga subscribers, sa tanang tao nga mulan to ani nga video. So hinaot ko nga nakatag og idea, especially sa mga first timers. So anhin na lang ko to. See you next time mga bay. Kita-kits ta sa sunod nga moto vlog or moto adventure vlog nako. So this is Taurus Moto Ad once again. Ride safe and God bless.